Maayong gabi, nausab, mga higala ko o mga kapaglaom. Dalaygon ang Dios nining taknas kagabion, anya nasab kita nining atong ikaupat nga gabi sa atong series nga wali nga ginahimo. Salamat sa makrunayon gayud ninyo nga pag-uban o sa pagtanaw, pagpaminaw sa ato nga wali sa matag gabi. Ilabi na kung inyo kining gipahat, pinaagi sa inyong pag-share o pag-like, aron ang uban makapaminaw o makahimo kamo sa pagpahat sa mensahe sa Ginoo nining katapusang mga adlaw. Sa dili pa ta magsugod sa ato nga next nga tema ning taklas sa gabion, kining the seeking to these challenges. Akong giawhag ko kamo nga atong pangayoon sa Dios ang pinasahi nga kaalam nga kini inyong magsusulti makabaton sa kaalam ng itnon ug kamo usab nga naminaw maabli ang inyong hunanaw kasing-kasing nga makabaton kamo sa dugang pagsalig nining ato nga kahimtang karon na ang Diyos lamang maoy ato nga dalangpan. Magampo ta mga kaigsuonan. Mahigong maon og silimbahon nga Dios nining takna sa kagabion lain na sab nga kagayunan Ginoo na kami maminaw sa mensahe sa pulong. Panalangin ni Ginoo ang matag usa kanamo karon. Ilabi na sa amo nga mga online viewers nga nagapaminaw sa matagabi. Naa silang Facebook, nagatanaw, uban kanila naga-tune in sa ilang radio, sa Hope Radio 93.5 nga sa kanunay naga on the air kini alang sa pahat sa mensahe sa pulong sa kalibutan. Ginong Dios, nitaklas sa gabion, bantayan nimo ang matag usa kanamo o gamhi kami simblang espiritu. Sa ngalan ni Hesus nga may among personal nga manluwas. Amen. Mga higala ko o makapaglaom, ang ato nga tun-an karon, ang atong tema nagaluhan maganig, the seeking today's challenges. I will go. Ang matag-usa ka nato adunay mga pagsulay ginatay og kita sa matagtak na ilabi na sa atong espirituhanon nga kahimtang. Adunay mga hagit sa matag-usa ka nato. Uban ka nato adunay mga hagit nga makapadasig ka nato. Adunay mga hagit nga usahay makapahugno ka nato. Apan dili ra ni diha kutob mga higala ko mga kaigsuonan. Ang mga hagit nga maabot ka nato mao kanay makahimo nato nga malig-on kita. Upadayon kita atong pangitaon ang mga buluhaton nga kita makahimo pagpadasig ngadto sa uban. Muna nga nining higayuna sa atong asuhito. I will go to my co-workers. Ang matag-usa ka nato adunay matagbahin nga gihatag sa Ginoo. Every time you go to work, you are entering your mission field. God knew that you would be there before you were born. And if you let Him, He will work through you to lead your co-workers to the foot of the cross. Will you ask Jesus who you should witness to at your worker or workplace? Will you start praying for all your co-workers by name and plead with God for opportunities to share Christ?
Ang Dios nagaplano sa matag usa kanato sa wala pa ta nihaabot nining kalibutana. Adunay mga kauban nato sa trabahoan sa nagalain nga mga ahensya, publiko man o pribado, nga wala pa nahibalo sa kamatuoran, wala pa na mensahe, langyaw pa nila ang pulong sa Dios. Nining higayon na, mga higala ko makapaglaom, ikaw nga naa niining maong kahayag sa kamatuoran, ayaw kaulaw, pakigbahin sa kahayag nga imong nabatnan, ipasiga ang suga nga anaa kanimo karon. Ang balaang kasulatan diha sa Mateo Kapitulo 5, versikulos 16 nagaingon, busa sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao, aron makita nila ang inyong mga maayong buhat, ug daygon nila ang inyong amahan nga atuas sa langit. Lain-lain kita og profesyon nga nabatnan, mga higala ko o mga paglaom. Uban ka nato, adunay dagko nga mga degree nga nakuha silang pag-eskwela. Aduna usab nga kutob lamang sa high school graduate o diha sa kolehiyo. Wala makakuha og maong mga degree. Ang uban ka nato, nagkaralain kita og negosyo nga gipadagan, dagko man o gagmay. Lain-lain man ang atong posisyon sa atong gitrabahuan diya sa gobyerno o sa pribado. Atong ipahat si Kristo sa workplace, sa atong gitrabahuan, o sa marketplace, o sa kamikaduhan, nga ang iyang gugma musabwag sa atong kasing-kasing ug musiga kini sa atong mga co-workers o kaubanan nato nga mga trabahante o sa tibuok nga kalibutan. Ang ordinaryo nga mga ministro, kung sila ra dili makatugbang sa mga tahas sa buluhaton. Ang Dios nagtawag dili lang sa mga ministro, apan kun dili sa mga mananambal, opisisyan, nurses, canvasser or literature evangelist, Bible workers, ug ang uban mga laymen o ordinaryong mga membro sa iglesia nga nagahin sa maong buluhaton sa nagkanalaing talento nga adunay kahibalo sa pagpresentar sa kamaturan, sa pagkonsiderar sa ilang panginahanglan sa wala na pasidan-an diha sa syudad. Dili makaya, mga higala ko makiksunan, kung ato lang ituga sa atong mga ministro. Ang buluhaton, nagipiyal sa Dios. Atong tabangan, ang atong mga pastor, ang atong mga ministro, sa buhat, nga angay tapuson, ining katapusang mga adlaw. Kinahanglan adunay usa ka gatos nga mga magtotoo, nga aktibo nga naglihok sa personal nga misyonaryo nga buluhaton din karon adunay usara. Ang oras dali nga mulabay, adunay daghang buluhaton nga kinahanglan buhaton sa dili pa tapuson sa oposisyon ni Satanas ang paagi. Ang matag ahensya kinahanglan ibutang sa operasyon kana nga mga kahigayunan makapahimog maalamon nga makaayo. Mao kini ang sinulat ni Ellen White diha sa Ministry for the Cities. Ang atong gobyerno adunay lain-lain nga mga ahensya o departamento nga gimugna aron sa pag-atiman o matugunan ang mga panginahanglan sa mga tao o matabangan
nga mulambo o muswag ang ekonomiya. Matag ahensya kinahanglan muhimo og operasyon sa pagpresentar sa kahigayunan nga unta ang maalamon sa paglambo sa mensahe. Unsa man kining ahensya nga angayan nato buhaton ipresentar nga makapahimo, makapa-improve. Aduna kitay ahensya o mga representante karon nga mubuhat sa sangyaw sa kamatuoran, sa pakigbahin sa pulong sa Dios niadtong mga tao, niadtong mga co-workers nato nga wala pagyud makibalo sa kamatuoran, mga higala ko mapaglaom. Mo kini sila ang mga tao karon nga atong pagkatun-an nga maoy mahimong right arm, mahimo nga kaabag sa ato nga mga ministro, sa ato nga mga pastor. Mo kini ang mga tao nga gitahasan nga mahimong representante. Sila mao kini ang ato nga mga physicians and nurses. Kini sila mao ang ato mga canvassers, ang atong literature evangelist. Kini sila mao ang atong mga Bible workers, o ang ikaupat mo kini sila ang mga consecrated layman. Mo kini ang atong pagkatun-an karon nga mo kini sila nga mga klase sa mga tao o ahensya nga motabang sa buhat, motabang sa pagtapos sa pagsangyaw sa maayong balita. The burden of leading souls into the truth, let them teach the people that they should have a strong desire to see those not in the faith converted to the truth. Ang plus-unon sa nag-una nga mga kalag ngadto sa kamaturan, kinahanglan tudluan niya ang mga tao nga sila anaay hugot nga handom sa pagtan-aw niadtong dili pa konbertido sa kamaturan. Daghan pa karon mga kahigalaan ko makigsunan ang dili pa gyud konbertido sa kamaturan. Anay makigsunan nato karon nga alanganin pagyod sa ilang pagtuo. Nangita pagyod sa lain nga kamatuoran. Dili pa konbertido. Ato silang pahibaluon makigsunan sa kamatuoran gayon. Una nato nga pagtuon nga ahensya o mga tao nga gihimo nga representante sa pagdala sa kamatuoran. Mao kini ang atong mga physician and nurses. Ang atong mga doktor, kinahanglan maghiusa sa buhat sa pangalagad sa mayong balita. Ang mga kalag, kinahanglan maluwas aron ang ngalan sa Dios mahimong padakon. Og ang doktor, dili mobati kung makontak sa labi kataas nga mga klase sa katilingban nga kinahanglan niya itago ang pinasahi nga kinaiya nga gibalaan siya pinaagi sa kamatuoran nga gihatag kaniya. Mao kana ang pagpadasig sa sinulat ni Ellen White. Unsa di ay ang atong mga doktor, ang atong mga nurse, usa sila nga makigbahin, mutabang sa paghatag o pasabot sa pulong sa Dios. Ilabi na nga naa sila nagatrabaho diya sa atong mga ospital o sa ato nga mga sanitariums. Ang atong mga doktor kinahanglan maghiusa sa buhat sa pangalagad sa maayong balita. Ang mga kalag kinahanglan maluwas aron ang ngalan sa Dios mahimong padakon. O ang doktor kinahanglan nato nga makontak og sa kanunay ang ilang buhaton sila makapahimuot sa ilang mga pasyente nga sa matag adlaw nila nga pag-atubang niini mamahimo sila nga panalangin ngadto kanila. Mao kini ang ato nga mga doktor, ato nga mga nurse, mga personahe diha sa hospital o sanitarium.
Diha sa mga sanitaryo mga hospital, din ang mga doktor o ang mga nurses, anaa pero nakiguban sa mga daghan o ubay-ubay nga mga basakiton nga mga tao. Ikinahanglan nga muhimo sila og paningkamot nga kanunay matahog, masadya og mapakita nga manggi hunahon sa pagtagad sa matag pulong sa buhat sa Dios. Counsel kana o tambag kana ni Ellen White. Ang atong mga doktor kinahanglan with pleasant and cheerful and kind. Mapahiyumon nga mga doktor dili nga nagamugot panahon nga muhimo sa pag-atubang sa ilang mga pasyente. Atong mga nurse kinahanglan maabi-abihon ngadto sa ilang tagsa-tagsa ka mga pasyente nga asisan sa matag adlaw. Adun ako'y anak nga nakamatikod nga one time nakabisita kami sa ospital. Mingon siya kanako nga lain na adto nga doktor oy. Dili man mapahiyumon. Usa ka bata nakamatikod. Mga higala ko mga kapaglaom. So kinahanglan ato mga doktor adunay sanag nga mga panagway nga makita sa mga pasyente nga mapahiyumon o ang maong mga pasyente dali ra gyud maayo makaigsunan tungod sa paghatag og maayo nga kinaiya sa pagtagad sa ato nga mga pasyente. Ang mga masakiton, nanghinlanlan nga adunay maalam nga mga pulong nga makapadasig kanila. Ang mga nurse, kinahanglan magtuon sa Biblia adlaw-adlaw aron sila makahimo sa pagsulti o gugma o mga pulong nga mulandag o makatabang sa mga nagaantos. Ato mga nurse, kinahanglan nga sa dili pa ta moadto sa hospital, mag-prepare mo og mga pulong diha sa balaang kasulatan. Nga maoy ihatag kaninyo, maoy isulti kaninyo sa matag adlaw nga mopadasig kanila. Kay tungod ni ana kung inyo nang mabuhat, dili lamang sa tambal sila mamaayo, kundi sa pulong nga imong gisulti ngadto kanila nga mga masakiton. Ang mga doktor o mga nurse kinahanglan nga mahalon ang mga prinsipyo ni Kristo. Sa ilang mga kinabuhi, makita ang ilang mga hiyas. Pagkahuman, pinaagi sa ilang gibuhat o gisulti, madani nila ang mga masakiton sa Dios nga manluluwas o ang ilang kauban nga mga co-workers. Dili lamang sa masakiton, kundi sa ilang mga kaubanan nga mga co-workers usab, mga doktor, mga nurses, nga ilang nakauban sa matag adlaw. Ilaw untang mapakita si Kristo sa ilang kinabuhi. Pinaagi sa ilang mga kinaiya. Pinaagi sa ilang mga pagtagad. Ug labaw tanan, makahimo sila sa pagmensahe sa pulong sa Dios nga maoy nakulang ngadto kanila. Siguro nagilom-ilom na sila. So kita nga mga doktor, mga nurses, nga naa sa pagpangalagad, nga naa sa kahayag, atong ipasiga ang kahayag nga atong nahuptan ngadto sa atong mga kubanan nga mga doktor o mga nurses. Ikaduha lang ito nga pagtuon nga nahimo nga mga representante sa pagdala sa kamatuoran. Ang ato nga mga canvassers,
o ang ato mga literature evangelist. Mo kini sila ang mga tao na dako usab o nahimo na trabaho sa atong kaumahan. Ang labing maayo o kahibulungan nga buhat sa katapusang mensahe sa maayong balita, ipadayon karon nga wala pa mahimo sukad. Ang kalibutan makadawat sa kahayag sa kamatuoran pinaagi sa usa ka pag-ebanghilyo nga pangalagad sa pulong sa atong mga libro ug periodiko. Mo kini sila karon mga kaigsunan ang musulod sa mga balay sa mga tao nga dili masudlan sa mga Bible study. Mga tao nga dili motambong sa mga crusade o krusada. Atong mga publication gipakita nga ang katapusan sa tanan nga mga butang haduol na. Imitahan ako nga isulti sa atong mga balay pamantalaan, ibayaw ang sumbanan, ipataas kini sa taas, imantala ang mensahe sa katulong manulunda aron madungog kini sa tibuok kalibutan. Mao kini ang mensahe sa atong manalagna ni Ellen White. Na kinahanglan atong imantala ang mensahe sa katulong manulunda ug madungog ngadto sa ato nga mga co-workers, ngadto sa ato nga mga kaubanan nga mga trabahante ang mensahe sa kaluwasan o sa gugma ni Ginoong Hesukristo. Ug pinaagi sa atong mga canvasser ang kamatuoran makaabot sa mga dili maabot sa bisan unsang paagiha. Mo kini sila ang mga tao, mga higala ko makapaglaom, nga maugayoy mo saka-saka, mo gayoy mo lakaw-lakaw sa kadalanan. Kung wala na sila mga tawhana, ang mensahe nato pinaagi sa mga pinatik, dili gayon mabasa makaigsunan sa mga tao nga uhaw sa pulong sa Dios. Pinaagi sa libro o mga pamphlets nga gidala sa magtotoo nga konektado sa gobyerno o usa ka kalag nga opismate niya nadala da ni Kristo. Sa katrabante sa gobyerno, pinaagi lang sa paghatag kaniya sa usa ka pamphlets nga gidala sa maong usa ka magtotoo nga Adventista. Ang iyan niyang usa ka officemate sa pagbasa niini, iyang natun-an, iyang ang kalibog nga naa siyang una-una, siya ng Bible study. Hangtod nga nakasabot siya, midawat siya ni Kristo nga maoy iyang manuluwas. Pinaagi lang sa pamphlets nga gihatag sa iyang kaubanan sa opisina nga magtotoo. Usa ka kalag nadala diha sa tiilan ni Kristo. Usa ka magtitinda og gulay diha sa tabuan. Naghatag og mga magasin og Step to Christ. Siya ang kaubanan nga magtitinda usab og mga gulay. Adunay kasibot sa pagtuon sa pulong sa Dios. Gusto makig Bible study. Tungod lang sa usa ka kaubanan niya nga magtitinda og gulay. Nasibot kining maong kauban niya nga mohimo og Bible study. Ingon ni ana ang atong mga canvassers o literature evangelist, mahimong mga ebanghelista sa Dios, pagbalay-balay o pag-abli sa mga sinulat sa mga nahibalaan nila. Ato kini silang iampo, mga higala ko makapaglaom, nga ang ilang buhat sa matag adlaw makahimo og panalangin
ngadto sa ubang mga tao, ngadto sa uban nga mga coworkers nga wala pa gyud sa kamatuoran. Langyaw pa gyud nila ang pulong sa Dios. Ang ikatulong nga nato nga pagtuon sa mga representante sa pagdala sa kamatuoran mao ang ato mga Bible workers. Ang ato mga magtutuon sa balaang kasulatan. Kini sila adunay motibo, adunay metodo sa paghimo sa maong pagtuon sa balaang kasulatan. Una, sila nagahimo sa maong communication of spiritual knowledge. Komunikasyon sa espirituhanon nga kahibalo. Nga sila sa dili pa mulakaw o muadto sa ilang tasatagsa ka mga tao nga ilang prospect. Kini sila mohimo sa pagtuon sa pulong sa Dios. Dayon magahimo sila sa pagampo pangaliya nga to sa Ginoo nga sila pagagiyahan. Sa diha nga sila mo presentar sa maong pulong, ilabi na ang sinulat ni Daniel sa ikaduha nga pagbalik ni Kristo. Nga maoy atong ihatag usab nga pagpadasig nga to kanila. Nga adunay Dios nga mobalik alang sa pagkuha sa iyang mga katawhan. Mao kana ang metodo sa usa ka Bible workers nga mohimo sa pagtuon sa pulong ngadto sa mga tao o kaubanan nila nga mga trabahante. Ang ikaduha nga metodo mga higala ko magpaglaom mao ang stimulating religious thought, makapapukaw sa pangisip nga relihiyoso. Karon ang tao sa kinatibuk-an nagasunod. Wala sila magunahon na silang kaugalingon. Kung unsay naas kalibutan karon, ilang ginasunog. They imitate. Apan sa pagpamalandong, wala kinila buhata. The Christian teachers must present the Bible with the object of inducing thought along religious lines, thus overcoming the apathy and indifference that prevails on all sides. Ang ato nga mga magtutudlo, kinahanglan mo presentar sila sa balaang kasulatan nga adunay tumong. Nga makahatag kanila o kasibot sa pagtuon niini, sa pagpamalandong niini. Ilabi na nga adunay Dios nga nahigugma og mobalik sa dili madugay. Ikatulo, gaining the final decision. Sa diha nga ang atong mga Bible workers nagapanghimo og pagtuon ngadto sa mga tao. Sa ilang pag-study, sa ilang pagtuon sa Biblia, ilang pagakuhaon ang katapusan nga desisyon. Kung ilabang nasabtan ang kamatuoran nga gipresentar ngadto kanila. Ilabang na sabtan pag-ayo kung unsa si Kristo ngadto sa ilang kinabuhi. Decision in behalf of truth that had been presented is the goal for which the Bible workers has aimed since the first lesson. Mukha na ang tumong gayon usa sa pagkuha sa mga desisyon kung ikaw mo presentar sa kamatuoran. Katapusan mao ang development of Christian character. Pagpalambo sa Kristohanon nga katapusan. Sa diha nga ang imong tao nga imong ginatudluan sa pulong sa Dios. Midawat
niini o siya na kinabuhi bag-o pa lang. Ayaw siya biyae kung ikaw himo sa maong Bible study. Kung ikaw nga co-workers, imong kauban sa opisina o trabahoan, imo siyang nadala siya og midawat sa maong nga desisyon. Ayaw siya biyae. Tudloi siya. Lingod pa niya ang maong pagtulunan. Ang responsibilidad nato niini ngadto kaniya mao ang pagmatuto nga siya makalahutay ato siyang amumahon, tudluan nato siya sa mga pagkaon nga iya pang makaya. Magayran siya sa matag adlaw niya nga pagkinabuhi. Aron kining maong natong kaubanan nga office mate o mga co-workers, hingkod nga magkinabuhi diha ni Kristo. Ikalima, nato nga pagtuon, mga higala ko, mga paglaom, nga usa sa mga representante, usa sa mga ahensya nga mohimo sa pagdala sa kamatuoran. Mga laiko nga nagahin sa buluhaton sa Dios, ordinaryong magbubuhat, o mga membro sa iglesia sa laing-laing sari sa profesyon, mahimong kabahin o muapil sa buhat sa Dios. Muapil sa buhat sa Dios. Ang mga laiko nga membro sa atong mga iglesia makahimo og usa ka buhat nga bisan wala pa nila halos gisugdan. Walay bisan kinsa ang kinahanglan nga mobalhin sa bag-ong mga lugar alang lamang sa kalibutanong nga kaayuhan. Apan kung diin adunay pag-abli aron pagkuha sa usa ka panginabuhian, pasudla ang mga pamilya nga napahimutang sa kamatuoran nga masulod diha o duha nga mga pamilya sa usa ka lugar aron magtrabaho isip mga misyonaryo. Mao kini mga kaigsuonan ang buhat sa usa ka mga laiko o membro nato diha sa sulod sa iglesia nga mohimo sa pagtabang sa pagpasintar sa pulong sa kamatuoran. Kinahanglan nila mabati ang gugma alang sa makalag, usa ka palas-unon sa paghago alang kanila o kinahanglan kini himuon nga usa ka pagtuon kung giunsa sila pagdala sa kamatuoran. Giunsa sila sa pagdala sa kamatuoran. Mahimo nila ipanghatag ang atong mga publication, paghimo sa mga meeting sa ilang kagalingon nga balay, pamilya sa ilang mga silingan, o dapiton sila nga maadto sa mga meeting o pagbasa sa Biblia. Mahimo nilang pasigaon ang ilang suga sa maayong mga buhat. Sinulat ni Ellen White diha sa Review and Herald. Mao kini sila mga kaigsuonan, ang ato nga mga ordinaryong mga laiko nga mga membro sa iglesia makigbahin sa buhat sa ato nga mga pangulo. Dili makaya sa ato mga pangulo, sa ato mga pastor, ang mga kalag nga karon uhaw sa pulong sa Dios. There will be laymen who will move into towns and cities and into apparently out of the way places that they may let the light which God has given them shine forth to others. Kung ang iglesia adunay tinuod nga espiritu sa mensahe, igasalibay nila ang tanan nila nga kusog sa buhat sa pagluwas sa mga kalag nga kang kinsa namatay si Kristo.
Musulod sila sa bag-ong bulhaton sa kaumahan. Ang pipila nga wala na ordinahan nga mga ministro, mahimong mga magbubuhat, kauban ang Dios sa pagduaw sa mga iglesia. O pagsulay sa pagpalig-on sa mga butang nga nahabilin, nga andam, na nga mamatay o nadiskoryo. Adunay mga laiko nga mobalhin sa mga lungsod o syudad. O ngadto sa dayag nga mga lugar nga walay dalan aron mapakita nila ang kahayag nga gihatag kanila sa Dios. Budan-ag sa uban. Mao kini nga mga laiko mga kaigsuonan. Dili lang magpundo sa usa ka lugar kundi moadto sa lain nga mga lugar. Adunay mga membro nato sa iglesia karon nga mga professional. Adunay mga membro nato sa iglesia nga mga doktor, mga lawyer, engineer. Mo kini sila ang mga kauban nato sa iglesia nga adunay gugma sa pakikpahat sa pulong sa Dios. Kini sila mga tawhana mo'y atong magamit nga mo'y mahimong kaabag sa atong mga magbubuhat. Adventist Laymen Services and Industries or ESI. Mao kini ang organisasyon nga nahimong kaabag sa Seventh-day Adventist. Ilabi na sa himo sa mga pagmensahe o uban pa nga mga programa sa iglesia. Unsay misyon sa ASI, ang ESI, ang organisasyon sa Seventh-day Adventist layperson nga nagalambigit sa matang sa trabaho, industriya, edukasyon o serbisyo aron sa paggahin o mga hagit, pag-alim o kasinatian, pag-alima o kasinatian in sharing Christ in the marketplace. Ingon man, pagsuporta sa tibuok kalibutan sa misyon sa Seventh-day Adventist Church. Ang ASI mao ang kaabag sa mga magbubuhat sa Seventh-day Adventist in sharing Christ in the marketplace and sharing Christ in the workplace. Nga mohimo sa pag-ibanghilyo sa mga parihas o profesyon sa industriya nga dili maabot sa atong mga magbubuhat. Mo kini sila ang mga tao nga gitawag sa Ginoo aron sa pagduol niining maong mga tao nga naa sa hataas nga level sa katilingban. Ligdong ug may maayong prinsipyo nga mga profesional o businessman, businesswoman nga mga Adventista maoy mohimo sa pagmensahe sa ilang kaubanan ng mga co-workers. Mo kini sila ang mukuhit sa ilang mga kaubanan nga dili makuhit, dili maduulan sa atong mga magbubuhat. Sayon ra Manila sultihan kay kauban Manila sa ilang trabaho. Kauban nila sa trabaho. Kining maong organisasyon sa ESI, ang filosofiya nagapromote sa usa ka estilo sa kinabuhi nga nakasentro kang Kristo. Ipakita sa usa ka pasalig nga naa sa adlaw-adlaw nga pakig-uban sa Dios. Ang mga membro nining mga organisasyon o sa ESI nagtinguha nga masinati ang gugma sa Dios sa ilang kaugalingon nga kinabuhi o ipaambit ang gugma sa mga tao nga ilang mahibalag sa ilang adlaw-adlaw nga trabaho o kalihukan. Busa ang motto nining mga organisasyon, sharing Christ
in the marketplace, and in the workplace. Komitido ang organisasyon o ASI nga suportahan ang Seventh-day Adventist Church ug ang lain-laing mga programa sa pag-abot, apil ang panlawas, edukasyon, pag-ebanghelyo, serbisyo sa komunidad, mga problema sa panimalay ug mga espesyal nga mga proyekto. Ang talagsaon og lain-laing grupo sa mga membro gikan sa mga tag-iya, sa mga negosyo, hangtod sa tagsa-tagsa nga mga professional, hangtod sa pagsuporta sa mga pangalagad. Sa laktod nga pagkasulti, ang mga membro sa ASI, mga Adventista, gikan sa mataglakaw sa kinabuhi. Kung inyong mahibaluan nga kini maong organisasyon o ASI, nagatabang kini sa ato nga mga church building project. Adunay mga simbahan nato karon nga gitabangan nini maong organisasyon. Kini maong organisasyon nagatabang sa mga livelihood project. Adunay mga kaigsuonan nato o dili mga tumutuo nga matabangan pinaagi sa programa sa livelihood project. O kiniusab nagatabang sa mga medical outreach program. Adunay ginahimo nga mga medical mission aron sa pag-cater sa mga masakiton nga mga kaigsuonan o mga tao nga nagkinahanglan sa ilang tabang. Labaw sa tanan, nagatabang sa mga evangelistic crusade. Ilabi na kung paghimuon ang gitawag nga elite evangelism. Exclusive for sa mga tao nga naa sa middle class. Mga tao nga naa sa propesyon nga hataas, nga dili gayod malugaran sa ato nga mga magbubuhat og sa mga laiko. Mo kini silang matawhana ang ato mga membro sa ASI, mga klase-klase nga mga professionals nga maoy muduol nining mao nila nga ka-level rasap kauban nila sa trabaho. Nga maoy mo evangelize ngadto kanila. Share Christ in the workplace and in the marketplace. Atong ipahat si Kristo sa atong trabahoan o sa kamerkaduhan. Seek to experience God's love in their own lives and share that love with the people they encounter in their everyday work and activities. Mga kaigsuonan o mga kapaglaom, dako kayo og tinguha ang atong ESI organization uban ang officers and members sa tibuok Caraga sa pag-apil sa programa sa atong iglesia. Pagtinguha nga masinati ang gugma sa Dios sa ilang kaugalingon nga kinabuhi og ipaambit ang gugma sa tao sa mga tao nga ilang mahibalag sa ilang adlaw-adlaw nga trabaho o kalihukan. Tabangi o iampo kining mga organisasyon dire sa atong misyon o sa atong dili lamang sa misyon o sa ato uban nga mga misyon nga mulambo ang matag negosyo o trabaho aron makatabang sa proyekto nga pagabuhaton og labaw sa tanan. Mulambo ang espirituhanon nga kahimtang nga adunay gugma o dedikasyon sa buhat nga maabot ang mga tao nga anaa sa itaas nga level sa propesyon. Mga kaigsunan, atong bation
nganing katapusang mga adlaw, ang atong mga kaubanan nga mga co-workers nagahulat ka nato nga atong mensahian. Ayaw kaulaw, ipakita ang mensahe, ipaambit si Kristo ngadto kanila. Kung unsa man ang sari sa imo nga propesyon, taas man ang imong propesyon o ubos ang imong propesyon, ayaw kalimti ang imong kaubanan nga trabahante nga siya kabahin sa kaluwasan. Kung nining kagabion, o hagon ko kamo sa pagduko sa inyong mga ulo, atong pangayoon ang giya sa Balang Espiritu na mao'y magadasig kanato nga mga professional, mga dili professional, sa pagpahat sa kamatuoran ng katapusang panahon. Magampo ta. May kugmaon og silimbahon nga Dios, ining takna sa kagabion. Lain na sab nga kalampusan Ginoo nga among nahimo. Salamat sa mensahe sa pulong alang sa amo nga mga co-workers. Ginoo, kabahin sila sa kaluwasan. Tagay kami nga dili kami maulaw sa pagpresentar sa kamatuoran ngadto kanila. Tabahin kami nga doon na kami kaisog nga sila makabaton adunay kasibot sa pagpaminaw sa mensahe. Ining kagabion Ginoo, amo ikaw ang gidaig gipasalamatan. O ining tanan, amo lang gitugyan og saling sa ngalan ni Jesus. Amen. Napag-isip-isip mo ba ang buhay mo? Kung bakit ka inilagay sa mundong ito? Kung saan ka nang galing, kung saan ang patutunguhan, may dahilan kahit di mo ito alam. Ano kaya ang iyong gagawin? Pagpapatuloy mo ba ang iyong mga gawain? Kung magbabago ka'y simulan mo na ngayon. Tutulungan ka ng Panginoon, lumapit sa Kanya, ibigay buong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, at ngayon mo ito gawin, sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay mo. Buhay natin ay pansamantala,
dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay mo. Huwag nang magduda pa, ngayon'y gawin mo na. Lumapit sa Kanya, ibigay buong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, at ngayon mo ito gawin, sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon. Kaya't ihandog